Hello guys, good morning everyone. Thank you so much sa mga customer, to all customer. Thank you so much. Shout out ko sa Takibato District, Paradise and back, lahat ng mga customer. Thank you so much. Sige sir. Hi guys. Hi guys, pakipalo ka ma'am. Ano pangalan mo ma'am? Geraldine Cabanag. Geraldine Cabanag. Thank you guys. Kita na nyo niya sir. Vulcanizing verifikas dito. Oh, pag-ulan na sila. Kami dyan pinaka-ulan na rin. Wala pa ni sinunod sa akin na ulan. Di na mo mikas sa sibog dito kaysa paano mo nag-busit. Pagtansyahan dito ka. Sige lang, ang namin din ng tao. Kami di ulan na rin mo. Sige, agaw lang ko sa kumbano. Kung wala'y tao dere, di ako. Ang ako mga customer, kung wala'y tao dere, di ako magpabulkit. Kung ako'y tao dere, ano na, balhin-balhin. Anak dyan ang tao ba? Paghain itong kan. Sa una dyan, ako pa'y naglakuan dere, bulget. Kita ko dere sa kanila, itong dere. Linya lagi dere yung akong bulkito. Ako ra isa. Kura-kura na yun. Siguro, pag sa una pa akong nagsugod, ay kwarta dyan, ako kwarta ron. Kaya, magkarin sa barato pa kayo sa unang kuwan, bulkit. 40 pa lang. Naroon na. Gatos norte. At wala ka. 60 lang. Sa uban, 60 naman sa uban. Sa uban, 60 na. Cinta. Pero sa mga diri, 60 na. Ban magudong uman ko itong plancha-plancha. Puti. 40 na. Pila to pila? Ang uban, 80 na.
gabi na agad ko kay pangayon na dito ganun. Pero mo diri kay ganun. Mapukaw pa jud mi diri basta gabi na. Mata jud mi diri basta alas 2 alas 12 alaw na ako jud bulto. Dili man pud lay dili mo dito. Ang uban dili na. Wala ko kasagaran jud ako. Platan mamumuko lang. Mauban dia maikog baya pud ganang bit makadisturbo na silang tulog ano. Pero maingon mo ko sila basta magpabulkit din. Mamuko lang. Dili na yun niya ulaw-ulaw. Abisan ako. Layo biya na vulcanizing diri no. Ay, kami ra dire duhan. Dito pa ana dito. Kira layo na kay na dito po dulong. Kung nakakuan mi dito katunay di trabaho nga tong lapok kay ba siya nga balik na lang gyud ka sir. Dito layo pa kayo. Dire jud ang eh. mga diri ah. Kuan bisa ba? Dahil magpabulkit na mo diri. Magabi bakon jud mi. Pilit pa. Sumpod naman ni siya malangkat jud. Yun. Mantap ya karon. Loko kanang pati say mulapas yan kon diri. Dito po mo sa baba magpabulkit layo kay to. Kampo malo. Kita ra sa kalsada no. Dulit kay sa kalsada. Wala na mo gikatrasan dito sa pa. Sapa din na dia. Ana sila ano. Orleans diri bungkag ni tindahan. Oh, awak dito. I-relocate ko dito. Laham po niyo dito yung mata. Wala mo niya sila. Ha? Laham po niyo yung mata dito. Kakinsa? Tanan diri ba sa gobyerno. Gobyerno din diri. O, para sa lang. Pamingon sila nga gamitin na nila. Interest dili pag gamiton, mapahimulo sa ta. Mo?